Kapulisan sa Dakbayan Sugbo ang mobarog nga complainant batok sa security guard nga nakapusil patay sa 11 anyos nga bata kinihuman miangko ng pamilya nga midawat og kwarta alang sa settlement sa kaso. Anay report. Giklaro ni Police Colonel Josefino Ligan, ang direktor sa Cebu City Police Office, nga ang pulis ang mobarog nga nominal complainant batok sa gwardya nga nakapusil kang Justin J. Ferrer. Kini tungod kay adunay nahitabo nga krimen ug bata pa gyud ang nabiktima. Homicide case is already prepared para sa filing sa iyaha. Sa iyo nini, giangkon sa inahan sa bata nga nidawat sila og 80,000 pesos nga bayad gikan sa kampo sa gwardya. Sakit man kuno apan may pirma ang inahan aron dunay maggamit nga kwarta sa paghipo sa patayng lawas ni Justin. Ang bata gipasanginlan nga nang hilabot sa scrap metal sa usa ka construction site ug gipusil ni Marilib Balocos Bilano ang gwardya. Samtang giawhang ni Colonel Ligan ang pamilya sa bata nga mobarog sa pagpasaka og kaso aron makabot ang hustisya. Strong gid unta kayo kay ang mismong pamilya man ang complainant, but despite of that na mag-ung-ung gihapon ang iyang kaso. Ang suspek gitanggong karon sa Mambaling Police Station kinsa nagdumili usab pagluwat sa iyang pamahayag. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.